angay gyud ko nga salamat gyud sa mga intern diri no. Sa pag-anhi pagali diri nila ni Dr. Clean, marang nalipay ko dayon no kana pag-inform ko ako yung unang inform nga naay mag-intern diri sa katuang barangay. Do kana nalipay kay ko. O anhi gyud siya sa ang barangay. Ano man kay kini daghan kay tao mahibaw-an, daghan tao mapana nato nga magputlo o magkuha gikan kanila o gikan po sa community sa barangay. Kaya nagawas no ang niya karon diri katong training sa pagbantay sa atong panglawas. Ako yung gikalipay gyud no nga sa tibok namo nga pagserbisyo diri o hantod-hantod nga buhi kami madumduman gyud namo ang inyong mga buhat dinhi sa barangay Bunawan. Salamat kayo ninyo. Palakpakan.